Oh, kadali ba yoy? Lala. Kaway ko! Ang gagay! Kaya pa, pre? Kaya pa na, oy! Kaya pa? Kaya pa na. Bangon ako, pre! Kalugan yun! Pre! Kaya, hindi ako, pre! Kaya pa! Kaya pa niya! Wala yun! Wala na ba lang sa inyo, ha? Wala! Wala ko! Jamay! Kaya pa mangga! Kaya pa! Tara! Sa driver, kaya pa? Kaya pa! Ang motor, kaya pa? Ikaw, drive ka? Pwede po! Ay, ikaw lang! Nakikita sa hawak, uy! Okay ra ka? Okay ra! Tarong ba? Sige! Pwede nga! Okay ran tumba, katulang kayo. Lagi! Wag ito yung aging katumbat, ha? Uy! Sige, sakay na, pre! Sakay na! Ano? Okay na, ha? Amo, tukod mo, ha? Ikado gini ron. Jo, ayaw liyog niya, Jo. Ayaw liyog, Jo. Una, saan ni ron? Wala naman eh, dyan naman eh. Matindog ang motor! Tindog, Jo! Basta kasi patindog mo na ako, si Jamie ang motor. Motor! Pre. Di ba ko kita, pre? Di ko kita. Nasa unang naong niyo, pre. Okay ra ko, pre. Ilamos man kada nga na, may tubig sa balay. Okay ra ka? Bawal doon nga, oy. Pre. Ambot, pre. Ikaw, pre. Kaya pa din? Hindi ba kaya, pre? Ikaw. Kaya pa na, oy. Sige. Sige, Tansong sige, tuloy mo. Sakit kayo. Ha? Sakit kayo. Sakit kayo? Oh. Unsay sakit? Tuhod ako, pre. Tanaw, pandar yung motor, pre. Muanda ba, pre? Lah. Tay, ron, pre. Patay, pre. Tay, naroon. Gino. Basa, pre. Lang, pre, ha? Tay, tas tagian ni ron, pre. Nilman rapin nato, ne. Tay. Sige. Gino. Kita kabut. Ipaan ako, pre. Ipaan ako kamay, anak. Sige. Uy, ano pa dyan? Okay. Ito mo anda, pre. Yasong makina, pre, oh. Ha? Yasong makina. Edit lang, pre, ha? Okay. Hugin ninyo dia. Kaya ba, pre? Kaya ba? Kaya ba? Okay ra ka? Pre. Kaya ba? Kaya pa ni mo? Masakay pa ka? Masakay pa ko, pero dito na sa unahan. Ikaw, kaya pa? Kaya, ikaw, masakay pa ka? Dito na ko sa unahan, di ba kaya? Ay, sige, tara. Kami lang ron. oh, sige kita sa tuhod ba? Kaya na, pre. Kaya na. Tara. Dire? Oh, dire. Kaya lagi na. Hey, kaya dire. Patay pa, suka may mga pre. Oh, song. Suka ng tubig ba? Kaya lagi na. Ito bahala na. Ikaw di, alalay ko lang kayo. Ha? Oh. Ayay. Neutral sa kayo, neutral. Huwag nga naman dyan, pre. Pre. Lami na siya. Ito, sulit ka. Ayay. Magamay. Kuslap. Ayay.
dah. Ngunit. Kaya pre, kaya. Ganda dia ada pre. Ini mana pre pre ah? Jo, ayo biar Jo ah. Jo, ayo ketawa Jo. Ayo ginawa. Uy, kamay Jo. Ayo pre. Sige na sa tumba. Uy, kapang-pang. Oo. Ano? Kaya ba? Ito. Ito. Ini lang ta. Ito. Sangit pre. Ha? Ayo sakit. Kira na. Okay. 1, 2, 3, hurot! Okay, 1, 2, 3, hurot! Ayan na. Pre, hindi mo to pre. Hindi na makakaya dito eh. Bili yan nagpokong pre ay. Bili la. Bili na lang, pre. Sandok mo lang ada. Yan na nga. Yan na lang nga. Kapuya gid. Baligo lang tanaw niya. Magbabaha na. Dito lang ato. Dito lang ato. Ubos sa sugat. Na may balik wala. Wala. Wala, tara. Ano umawadri? Sabi. So, So, what's up mga mga katangnon? So, first day is pakipalo sa ako sa akong Facebook page, Dodong Lagan kayo. Pakipalo guys. Salamat kayo sa support niyo kay ug wala mo dili po na walay followers na. So, pakipalo na. So, shout out kang Kan, among maestro kay Sir Angel Casid og sa akong mama papadiya sa City Pinago. Og shout out ko sa akong igang nga pinakagwapa no si Bia Ayok og kay Zana. Og shout out po na itong Rusty Buan og kang Ronmark Buan. Shout out sa inyo. And shout out yo kay Riel Imbaan o kay Jumar Binag. shout out kay Oteng Fernandez. Bye-bye. Daghang kayong salamat.